Human sa Davao City, himuon usab dinhi Sugbo ang prayer rally nga giorganisar sa lain-laing sektor. Kanhi Presidente Rodrigo Duterte gilaumang mutambong sa maong kalihukan. Ang report ni Nico Sereno. Enero 28 gihimo sa Davao City ang dako nga prayer rally. Gilusad ang kalihukan pagsupak sa pag-usab sa 1987 Constitution pinaagi sa People's Initiative sa gikwestiyon nga pamaagi paghipo sa pirma. Didto milanog ang pahibaw nga Davaoenos are not for sale, sukwahi sa taho nga gipang bayran ang mga namirma. Human sa Davao City, himuon sab ang kalihukan dinhi sa Sugbo karong Domingo sa gabii sa may SRP. Ang kalihukan gihimo atul sab sa anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Naglaom ang mga organizers, daghan ang mutambong ug maghiusa sa pagpanalangin alang sa nasod. It's a pro-transparency, accountability, peace and security rally. The sovereignty of the nation resides in us ordinary people, and all government authority emanates from us. Giklaro sa mga nagduma, dili anti-government ang kalihukan. Apan sa samang higayon, nanawagan sa gobyerno sa pag-aksyon sa mga problema nga giatubang karon sa nasod. We're having a constitutional crisis at this point. Yung legislative natin, nag-aaway-away sila, with the Senate and the Congress because of the PI, the People's Initiative, which I call government's initiative because this initiative is not really coming from the people. Matod sa organizers, kumpirmado ang pagtambong ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa maong kalihukan. Duna say caravan nga himuon manukad gikan sa Carcar sa south ug Carmen sa norte magdungan pagpaingon sa Cebu City. This is a private initiative. Again, no government is involved in this. No hakot crowds, sir. No hakot crowds. As you can see, we are all coming into this as volunteers. Sama sa Davao, maghimusab ang mga organizers og libre nga t-shirt printing pagpakita sa pagpahibaw sa mga tao nga dili sila for sale o buot pasabot, dili mabaligya o mapalit ang ilang prinsipyo. Gipahibaw usab sa PNP chief moabot sa 2,500 ka mga pulis ang ipakatap sa kalihukan sa prayer rally karong Domingo. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.